Ako si John D. Ginaingon. Di gud na ko madawat ang imong gibuhat na ko. Busa kinahanglan gyud nga tapuson ng tanan. Morning na itabos akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Okay na ba dyan, sira naman tindahan tao. Uli na ta, ha? Gutom na. Kining bay, Bedido. Nga naman si Runa, kanaway. Muruli yung naghilak. Kaya mura, hilak yun, ha? Ha? Sabi din mo, doon na nitawag niya. Nga iyang numba na tao nagdagbabae sila bae. Uy, pastilan. Kaluoy sa tao. Luoy yun, hangyo lagi ko siya tang hato ta siya na ako sila ba. Lang ko siya masakay jeep kay dugay mo abot. Gusto daw niya nga maabtan taon niyang bana nga dunay kabit. Tuwa sila ha. Ay, wa na tingali ron. Ay, gabi na good. Umana to jer-jer. Niya, sibat na dayan itong babae. Basta ako, iblibaran na ako kaya nagdali umpod ko. Sukur ba akong asawang madugay kong abot? Ay, mas maay pa ako'y hatod, anak niya, Bi. Ah. Okay raman na akong asawa nga, malangay ko. Antuon ako siya. Sige. Lakaw rin ito. Ato ay. May biya na. Ato na yun ba dyan, di? Niya, day, okay na ka? Ha? O, dyan, di. Okay, sige. Sige mo na. Pag tinuod ka nga, doon ikabit ni Nubana. Storyahin na yung tarong, uy. Di maayo nga ikaw, nagtinarong niya siya. Nagbinuang. Huwag masabihin nun, di ko makasakop-sakto, pero daghan yun ang nagsulti nga may kabit yun ang akong bana. Pida. Kung ako si Bako ako ang makadungog tabi nga may kabit ang akong asawa. Mangita kong paagi nga masakpan yun ako sakto, eh. Kung masakpan ako sakto, ako na yung buwagan, eh. Di ko mong patay og tao, pero buwagan na ako. Kapil na rin pangitag laing babae, ha. Ingon anak ni kabut, eh. Mo di nga dagang tao sa inyo nga nagtapok, gibugno dahil sa imong inahan ang kabit sa imong bana. Oo. Ug ang salbahis na kong bana, iya panggida palayo ang iyang kabit. Gabiya sa imong bana, oy. Mga bit siya, di lang sa untan niya dadon sa inyong bahay, oy. Adto lang untan siya sa layo. Motel ba ka ha? Sobra na ni. Sobra na yung kipuhat. O siya respeto na ako. Di na gina kinahanglan nga personal pa nimo masakpan imong bana nga nagduwa og kayo. Kay ang imo mang inahan na gyud ang nakasakop nila. Ako'y dakog na tampo aron matukod ang among bahay. Og siya pinuang og dili ako. Masa kinahanglan nga siya ang mulaya sa among kaugalingon. Kaluoy sa nimo, eh. Sige de. Balik lang ko sa kalsada, dinto ang giparking na ko akong motorsiklo, ha, kay nangita na sa tuna ko ron ako asawa. Sige, Jan. Dagan kay salamat sa mong oras, ha. Ngay mong gigahin para na ako nang ikayo. Okay ra. Bida sa nambana ni mo, no? Saan na siya? Ha? Libat na? Kalami ni mo, niya. Nangabit siya. Tanaw gaya na ako ni mo day, no? Mas lami pagani ka sa akong asawa. Tinuod lagi? Salamat, ha. Dagan kay salamat. May pa yan. Gilabian pa kang nagtanaw na ako. Pero ang akong bana, wa nalamiin ako kay nangabit mga animal. Ay. Sige day, anto na ko day. O, hampos Ginoo day. Na ang Ginoo nga nagtanaw sa imong kabuutan. Sige, anto na ko. Ano ko? Nagalakan na rin ang asawa. Uy, si Papa nang nagbarog tungod silang bay? Kapit ang nabili, Sandi. Ayaw na paglaw sa inyo. May importante ko pag-isultihan mo. Oo ba? Oops. Unsa? May nakita kang lalaki nga may layat sa among bitana sa luyo diyang nagpaduong kasamo? Nagtuo tingali ang mong lalaki o ang imong asawa nga sa tubangan sa bahay ko nagsangpit niya. Sus, nakita din ako nga ang lalaki nga may layat sa bintana, o pagkakita niya nako, asutol dagan, Kinsa mang lakiya pa, ha? O nag-unsa man siya samo?
Usa? Kabit? Eh, kabit ni Laylang maong lalaki? Oh, may lain pa. Unsa pa man eh? Basta kay wa ko makailas mong lalaki. O ganang hapon kini may tabo. Nagmata kalag morning do. Kabito si mga asawa. Imo ba sang gisudyaan sa imong nakita pa? Wa. Tungkol kay may akong gusto nga ikaw mismo ang makasakop sa pagbudhi si mga asawa. Nagpakaroon inon ko. Nga wa ko'y nakita eh. Mayong imo gibuhat pa. Ug mangita ko paagi nga masakpan ko sila sakto. Sige pa, molin ako. Nagabhian lagi ka ni overtime ka, dong? Day. Overtime ko. Ay, kaday, kanang madlaw nga wako din eh. Mag-unsam sa ka din eh, ha? At man sa bay. Limpyo. Magpakatug sa tong anak. Inigtug sa bata. Tug sa ko. Mayo. Sige day, ugma, maugyapon. Overtime kong trabaho. Panihapon lang mo daan ugma, ha? Oo, dong. Kining dong. Humot na baya kay ko. Kay bako ko. Uy, Tarjak ta. kalami ana day. Pero day, di sa ko day, kapoy ka day. Overtime di ako. Luya ko sa trabaho ba? Sige pa, Checo. Oo. Ganahan, di ko mo kagasi ito tila. Pero basta ko ang bunan sa kubana ko mo. Pero ikaw ang gusto ko kagada adlaw mo kunin mo, anak. Alam mo, anak mo. Huwag pa rin ang hubo. Awa. Patuskig sa imo, bisag dili lang tong dog mo, Jex. Kalami, anak, Jex. Tsakra, imong imbana! Jandy! Galong ginawa ka rin ako! Dong, pasaylo ako. Bye! Di uli lagi ka kung tulad eh. Half day raman kasi mong trabaho. Ay, pagdagan! Ala? Padayon sa inyo gibuhat ya. Ha? Padayon mo sa inyong pagduwag kayo! Uguman mo matagbaw sa inyong kasalbahis. Uban sa imong laki, Layla. Laya sa inyong panibaya, ha? Dong! Bye! Pasaylo ako, Dong! Dong! Dong, pasaylo ako. Mangita ko glaing babae nga ipuli ko nimo. Peh! Jandy, ni Aka? Wa ko mo ron kay nag-uol pa ko sa gibuhat sa kumbana nga may kuyog sa iyang kabit. Parehata nga, gibudian sa itong mga pares day. Ha? Nasakpan ako karon lang yun ang ako asawa nga may laing lalaki nga may patong niya. Ha? Kagwapo ni mo unya nangabit pang imong asawa? Mao lagi, pita eh. Bigaon itong bayan na da. Kita na lang mag-live-in, be. Ha? Sige na ro na. Ikaw nuli, pulin ako sa akong asawa. Ganahan sa ko nimo. Sige na rin. Tinuod. Ganahan may apad ko nimo kay buutan ka unya. Gwapo sab. Parehas deta. Ikaw sa day, gwapa ka. Unya, nindot sa kaglawas. Okay na ta ha? Steady na tang doha. Pareha man tang doha. Pangbudian. Sana Oh, Jandy. Kana, mo ni. Ay, ala. Jandy. Day. Jandy. Ay, mong tanti ka. Kusag ka nimo. Tanas imong kwarta. Ano to? Pahimutang dito. Ato tahig da. Ana dahi. Di mo. Itaas imong asawa ay nangabit. Dako ani. Yang gipulihan niya. Tagpasa. Ikaw na akong ipulis akong asawa. Ikaw na ro na. Agay! Pinapos mo ba na?
May nitabo ginamo ni Rona tuwing gayuna. Dito gid mismo sa iyang panimay. Human sa nitabo, kami na naglipin. Uy na himong akong asawa uy kay siya may unang nagbudhi. O gambana sa ni Rona, wa na mo balik pa niya. Kami na ang nag-live-in karon ni Rona. Mga tumakasama ang kaagi ni Jundi, dinining tulumanon. What's the style? Kami na nag-live-in a style.